Adunay usa ka istorya, nabuot na kung ipaambit nga na kaninyo. May usa ka dalaga, ngayang people. May adto dito sa pastor. O mingon siya, nga pastor, adtoi ang akong amahan, kay ang akong amahan adunay balatian. Bedridden ang akong amahan. So miadto ang pastor, pagtuktok niya dito o pagsulod niya sa lawak sa maong nga bedridden nga amahan, nakita niya ang maong nga masakiton. Na medyo bitong naghigda nga murag gasandig siya nga adunay unlan ang iyahang ulo niya. Unya sa tupad niya sa iyang kama may gibutang nga bangko. Inani. Nagbutang siya og bangko, gibutangan niya bangko nga tapad sa iyang higdaanan. Unya nangutningon ang mao nga pastor, ingon niya tingali, nagdahom ka nga moabot jud ko kay nag-anda man kag bangko nga bakante. Ingon sa masakiton, ingon niya, wala oy. Kinsa day ka? Ana tong masakiton. Ingon niya, ako ang bag-o nga associate nga pastor diha sa imong lokal nga simbahan. Ningon siya, pwede ba pastor, sirad-an nimo ang pultahan? So sa unang-una niya murag naglibog siya, nahibulong siya kay nganong pasirad-an man ang pultahan. Unya, miduol siya dito sa kama, mingon tong masakiton. Ingon niya, abi nimo pastor, ikaw rang akong suginlan ni ini. Wala ko'y laing suginlan ani. Bisan ang akong anak, wala na akong suginli ni ini. Abi nimo, sa tinuod lang pastor, wala jud ko, dili jud ko makabalong muampo. Giangkon jud niya. Ingon niya, dili jud ko kabalong muampo pastor. Hangtod nga usa ka adlaw, mibisita ka nako ang ako ang suod nga higala. 4 ka tuig na ang milabay. Ingon niya, Jo, kinahanglan nimong mag-ampo kang Hesukristo. Mag-ampo sa Ginoo. Ingon niya, kabalo ko nga gitudluan ko unsaon sa pag-ampo sa amo nga pastor. Ug daghan na mga higayon nga madungog nako ang among pastor nga magwali mahitungod sa pag-ampo. Pero ako ang giabandona ang mao nga pag-ampo. Wala jud ko mosulay sa pag-ampo. Nasa kung una-huna, nga kinahanglan na akong muampo pero wala jud ko mosulay og ampo sa Ginoo. So ingon niya, kung maglisod ka unsaon sa pag-ampo, Jo, ingon niya, magkuha ka og isa ka bangko o duha ka bangko. Tama-tama na bangko diri Ingon niya, lingkod ka diri og mag-atubang ka sa usa ka bangko nga bakante. Ingon niya. Ug unya, uban sa dako nga pagtuo, huna-hunaa nga naa si Kristo naglingkod diri sa imong atubangan. Ug pakikistorya kaniya. Uban sa dako nga pagtuo. Murag